Gihangyong tanan sa pagpanlingkod. Once again, may buntag sa tanan. Ingna inyong tapad na lipay ko kay ni Aka. Today is the Lord's Day. Adlaw ka Domingo o adlaw kani nga iya sa Ginoo. This is a day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. I-welcome na ko ang kadausa karon nga panahon kay Bir na biya. Hapit sa Pasko. Pero wala pa'y Pasko. O sa nananaw sa live streaming nato worldwide, welcome sa Cathedral of Christ, the Redeemer, nga simbahan. Nag-viewta kayo live streaming o ang uban po nakatanaw ni ini. Dili lang diri sa ato, kundi sa katibukan, sa Pilipinas, sa katibukan, sa kalimutan. Side sila kasabot na to kay binisaya man ang atong kuan. Sometimes I speak English but very seldom. How do you approach Jesus or treat you? Sa dihang miduol ta kay Hesus, unsa man ang pagtan-aw sa Ginoo kanato? Labi na kung naatay panginahanglan. When we ask something from God, o na kinahanglan ta og tabang gikan kaniya, muduol ba ta sa atong mga gahom na Dios sa kahadlok og naay pagduha-duha or with faith and confidence? Kinahanglan na natay pagtuo. Remember always, Jesus, if we want to approach God with sincerity and honesty, Jesus will never turn us down. Dili ta niya balibaran. Kay mauna ang iyang tuyo kanato. Miski ang John 10:10 nagaingon, miyan siya aron makabatong kita kinabuhi nga madagayaon. Amin bata ana. Kinabuhi madagayaon. Dili milyonaryo. Pero bastante sa tanan natong mga panginahanglan. Kung atong ablihan ang atong mga Bible sa 1 Peter chapter 5 verse 7 nagaingon, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. We worry so much today. Daghang kayo tag mga kabalaka sa COVID. COVID nga mamatay ta. Sa kalibutan. Pero nag-ingon ang Ginoo, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. If we have a good and right relationship with God, kung eksakto atong relasyon diya sa Ginoo, God will never leave us nor forsake us. Yes, nakaila ta sa Ginoo. Ang Ginoo ka, nakaila po na to personally. I think so, or basin, dili po. Nga, dili ta mahimong mga anak sa Dios kung wala ta midawat kang Hesus nga personal o manluluwas og Dios sa atong kinabuhi. Yes, we commit mistakes. Daghantag mga sala, daghantag mga apan sa atong kinabuhi. It is important for us to know that God always loves us. Amin ba tana? Kinahanglan ato ni hibawan importante kay kanato nga ang Ginoo kanunay nahigugma kanato bisan pa napakpak ang atong tasatag sa kinabuhi, God will never stop loving us. Amin ba tana? Hinugdumin na ninyo. Kasi nakasala mo yung nga, nahigugma ang Ginoo. God loves you. Ang Diyos nahigugma kanato. Even we commit sin, we have problems and circumstances in our life. Kay walay sala nini nga kalibutan nga wala gipasaylo sa Ginoo, all we have to do is ask God forgiveness. Amin ba tana? Amin ba tana? Mao na atong kinahanglan. God will not stop loving us. As all we know, nothing is impossible with God. Wala imposible diya sa Ginoo. Pero pinaka-importante nga mga butang nato mao nga atong relasyon sa Ginoo. How is your relationship with God?
today? Dool ba siya? Layo ba? Nitubag ba sa atong mga pag-ampo? Motubag ang Ginoo sa atong mga pag-ampo sigon sa makaayo kanato. In our gospel, the Lord Jesus touched awakened faith and healing. Na ay bungol og amang. Magdungan mo gina, bungol galing amang gina. Amang galing bungol gina. No? O gidala siya sa mga tao. People around him, no? Ipalibutan si Jesus sa mga tao. O nagpakimaluoy. Kakining bungol og amang. Iyang ayohon lay hands upon him. We don't really know if the man need healing o naa ba siya'y pagtuo. Pero gusto sa mga tao na palibot nito nga si Jesus moayo kaniya. But in our lives, faith can be developed. Ma-develop nato ang tagsatagsa nato kapag tuo nga ang atong sitwasyon karon dili mao lamang kana nga magpabilin tao kalisod kay gihatag sa Ginoo ang iyang anak nga Kristo para kita makabaton og kinabuhing madagayaon. Ang plano sa Dios kanato, amin batana. Hello. Gusto niyo pobre padayon? Pahit lang muda. Pero dili mao gitudlo sa Ginoo kanato. Mangin tangaan, tao man ko nga pobre. Ako ginikanan pobre, pobre pug ko. Wala mo ingon na Ginoo na kanato. Miani siya aron makabaton tao kinabuhing madagayaon. Tanaw ning simbahana usahay mga tao di mo nimba diri kay mga dato kuno ta. Salamat sa Ginoo nga madato ta diha sa pagtuo amin matana. But faith can be developed. Now, in Hebrews chapter 11 verse 1 nga nagaingon. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman apan dili makita. Mga butang nga atong gilauman nga dili nato makita. In Hebrews chapter 11 verse 6, kay walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo, kay modol sa Dios kinahanglan gyud nga motuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. We must believe that God is a rewarder. Amin batana. Gi-reward ta sa Ginoo dili kay sa atong maayo nga trabaho, itagaan tag maayo nga pwesto, but God will reward us according to our faith. Now gusto na ako ning hinumduman nga akong gisulti karong kabuntagon. Faith is believing what you do not see. The reward of faith is to see what you believe. Amin matana. Nakuha ninyo? Faith is believing what you do not see. The reward of faith is to see what you believe. Natay mga butang nga atong gituhuan nga wala pa nato madawat. And this is what we call faith. Miski ako, dagko ko mga butang nga wala pa nako madawat, pero nagtuo ko nga in times kana nga panahon God is faithful. Nga moabot kana ang akong gipangayo sigon sa makaayo kanako o kanatong tanan. Dili ta magbuot sa Ginoo. Kay God is a powerful God. Nothing is impossible with God. Mutubag ang Ginoo. But are you ready? Ready ba ta sa tubag sa Ginoo sa atong tagsatag sa kinabuhi? Now, mupadayon ta. But because of mercy of God, but those people around nga nagpaligid kang Hesus, usa ka tawo usab nga tuwa dito mao ang amang ug bungol, have their faith that Jesus will bring healing sa usa ka amang ug bungol nga dili siya makasulti. They requested healing. Gi-request nila si Jesus. Lay hands Ginoo, tapion imo ang imo mga kamot ana nga tao og nagtuo mi
nga siya mamaayo. The word of Jesus to the deaf, ang pulong ni Jesus dito sa amang bungol, be open. Sa Greek o Hebrew ba rin, ako kan, ipipita, be open. Healing comes at the command of Jesus. Ang kaayuhan nato moabot sa mga sugo sa pulong sa Ginoo. Sa diyang misulti si Jesus, His word changes things. His word changes our lives. Amin mataana. Amen. This is a true story. It should be a true story in our lives. Nga kita usahay mga bungol o mga amang. We struggle with our speech. Sa diyang amang ta o bungol ta, dili ta makabati sa tingog sa Ginoo. And we do not speak the word and the words of charity. Kita niyo gibasa sa James ganiha. Paghigugma. Kung wala ta may higugma sa atong isikataw, unsa man ka? Kristohanon ba ka? O gilibak ni sikataw, maayo naon sa dalunggan sa Ginoo. Christianity, ang bottom line na is love, gugma. Nihanita karon sa simbahan kay higugma ta sa Ginoo, ang batana. Ang purpose sa Ginoo sa atong tagsatag sa kinabuhi. Nga gusto sa Ginoo, mao na to siya at same time ang gugma sa Ginoo dili mawala sa atong tagsatag sa kinabuhi. That's the voice of God. Naingon siya sa kabuta ug bungol, be open. Why is it that we are not hearing properly the word of God? Kalibutan kanunay nagamanufacture sa itong una-una. Ang Pilipinas, pobre. Kamu nagpabiling nga pobre rin niyo, hangtod sa hangtod o ang inyong manak. Ayaw tuwa na, it's a lie of the devil. Makakan lang ta kanunay sa yawa. Kay gusto sa Ginoo kinabuhi na to nga madagayaon, aming bataana. Itanong na sa inyo una nga atong sitwasyon karon dili lang ni mao. Gitawag na to nga sitwasyon. Why is it that we are not hearing properly from the Word of God? What God is saying sa ako ug sa inyo from the Bible for a long time and we refuse to hear. We allowed ourselves to become bungol o amang sa iyang pulong. Ingni yung tapat, dili ka bungol o amang. Inaayaw pa bungol-bungol. Now this morning, let God open our eyes of our heart so that we can hear that God wishes to say us to us. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang pulong, my God will supply our needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Nga Ginoo magsangkap sa tanan natong gikinahanglan, amin matana. Nga Ginoo mo ayo sa atong tanan nga mga sakit kung naatay pagtuo. Agod akong gisultik, faith can be developed. Ma-develop na to ang faith. Faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Now, in chapter 10, verse 17. Naghihingon. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe, mabati nagikan sa pulong sa Diyos. When we always meditate the Word of God and develop faith in our lives, dili ka hadlok, dili mingaw. Kay kung natay sitwasyon na ito, kung natay gamay nga kahadlok, mawala ang atong pagtuo that God is a rewarder to those who diligently seek Him. And God is a rewarder.
Mo na karong buntaga ang mensahe nga dili ta magpabungol-bungol sa pulong sa Ginoo aming bataana. Dili ta amang kinahanglan atong isulti nga, Lord, salamat nga ikaw magsangkap sa akong gikinahanglan. Lord, salamat nga ikaw moayo sa tanan nako mga sakit. Lord, salamat nga mahigugmaon o mahigugma nako ang akong silingan in spite sa ilang gihimo kanato. Ang gugma ni Jesus na anak nato dres sa atong kasing-kasing. Og moingon ka nga adik kung may gugmaan ang tawhana o kanang bayhana ay tungod sa iyang batasan. Di na tinuod. Nga naman, gibubo sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing para usab kita mahigugma sa uban. Kung mahigugma ta sa uban, nasa ato ang pagtabang. Dili na galing nato hunaw-hunaon ang atong kaugalingon, pero ang ubang tao mo'y atong hunaw-hunaon. Karon nga pandemic, daghan gyud nga hadlok. Bisag diri sa ato simbahan sa Hingoog, hadlok sila nga matakdan sa COVID, agud usahay mamati na lang sa live streaming. But it is important for us to receive the body and the blood of Christ. Ang lawas ni Kristo mao kana ang gihatag sa Ginoo para kanatong tanan. Ang iyang kinabuhi aming bataana. Ang iyang dugo mo'y naghugas sa tanan natong mga sala o walay sala dinhi nga kalibutan nga wala gipasaylo sa Ginoo. Naging siya tutok kanako, look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Kaya kung sa tao galing ta mo tutok pirme, hagba kita pirme. Kay puros man sayop ang ato makita sa katao. Mo na ang Ginoo nagingon ang mensahe. Hindi ko imi atong gahapon nga dili ta mag-judge sa usa ka tawo. Only God can do that. Amin bataana. Bantayan nato na ang atong pagkakristohanon kay naay tendency nga manlibak na dayon ta ko nato nga naay sayo pang tao. It is to God. Yan po sa Ginoo. Dili nato na itawag nga chismis. What is God saying to you in the Bible for a long time and we refuse to hear? We allowed ourselves to become bungol og amang. So manghinaot ko nga i-open nato ang ato sa kinabuhi sa pulong sa Ginoo and meditate what the Word of God is saying to us, that God will never leave us nor forsake us. Amin batana. It's time for us, panahon na karon nga mudol ta sa Ginoo. Diha kaniya naay kagawasan. Diha kaniya naay kaayuhan. Diha kaniya naay kalinaw. Mao kanang ebanghelyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Please stand.